Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Puluhan sa mga balita sa Sayri 47. Arsobispo sa Sugbo Jose Palma, miulagway nga ang kasaulugan sa Easter, mausab ang pag-uwan sa grasya. Kapulisan sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo, miulagway nga malinawon sa kinatibuk-an ang Semana Santa. Tungod sa nakagrabing epekto sa kainit sa panahon, mga bukirang barangay sa Cebu City gipaubos na sa state of calamity. 74 anyos nga lalaki gituang nalumos patay sa dakbayan sa Toledo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Arsobispo sa Sugbo Jose Palma mihulagway sa kasaulugan sa pagkabanhaw ni Kristo isip pagguwa sa mga grasya. Kini ang nahimong unod sa iyang Easter message niining tuiga. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nakita ni Cebu Archbishop Jose Palma nga ang pagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo sa Katolikong simbahan mausab ang pagguwa sa mga grasya. Sa ang Easter message karong tuiga, giulagway ni Palma nga ang pagdigid sa dakong bato gikan sa lubnganan ni Jesucristo mao ang pagwagtang sa babag nga mao ang kasal-anan sa tao. Timaylan kini nga nabanhaw na ang atong Ginoo human sa naangkong kasakit ug kamatayon sumapa sa mga kasulatan. Buta nga ang iyang saulugon sa tao ang pagguwa usab sa grasya nga makita mismo sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mga hinigugma, mauusab kini ang gasa nga gihatag kanato sa Ginoo. Atong pag-ampo nga mamahimo kitang mga instrumento sa kalinaw sa atong Ginoo sa pagpuyo nato niining kalibutan. Nahimong malampuson ang mga kalihukan sa managlahing parokya ilabi na dinhi sa Sugbo sa nakalabay lang nga Semana Santa. Gipasalamatan mismo sa arsobispo ang mga nagpasiugda ingon man ang mga Katolikong ni salmot niini. Hingdan nga nahimong mabungahon o gihangup gayud sa tanan ang pagkabanhaw ni Kristo. Dungan sa panghinaot nga magbandasigon ng tanang Katoliko nga mubuhat sa kapubuton sa Ginoo. Tungod ninyo nahimo gayon nga mas mahinungdanon ang selebrasyon sa Pasko sa pagkabanhaw. Daghang salamat ninyong tanan. Dili lang kutob sa Easter Sunday among kasaulugan kung diin matod sa liturgical calendar magpadayon kini sulod sa 50 ka adlaw ug mahuman sa Pentecost Sunday. Gipanginaw ti Arsobispo Palma nga ang Pasko sa pagkabanhaw mamahimong instrumento sa kalinaw sa atong Ginoo ingon man sa pagpuyo ning kalibutana. Busa maglipay kita kay tungod sa iyang pagkabanhaw na ang konato ang grasya sa bagong paglaom, bagong kinabuhi, grasya sa kabanhawan. Samtang sa Vatican City susama usab ang nimong pagulagway ni Pope Francis bahin sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Matod diya nga ang bato sa lubnganan mao ang babag sa matag usa diin, susama usab ang gibati sa matag tingwa sa kinabuhi. Apan pinagi sa pagsunong sa kabubuton sa Ginoo, makabot usab sa matag usa ang tumang kalipay sa kinabuhi ning Pasko sa pagkabanhaw. Gian Navarro, CCTN News. Kapulisan sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo mihulagway nga malinawon sa kinatibuk-an ang pagtimaan sa Semana Santa karong tuiga.
Mga dapit nga daghang tawo hugot nga gibantayan ilabi na ang isla sa Bantayan nga maoy gidugok sa mga turista. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Malinawon sa kadidibug-an ang probinsya ug dakpayon Sugbo atol sa pagbalaan sa Semana Santa hangtod sa pista sa pagkabanhaw kini aga pagulagway sa Cebu Police Provincial Office ug Cebu City Police Office. Mato ni Police Major Windel Avellana, ang information officer sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, nga wala sila makatalag dagkong krimen gawas sa gilusad nga dungan nga anti-criminality operations nga gisugdan sa Lunes Santo hangtod na sa Miyerkules Santo. Ang isla sa Bantayan ang ipatutukan ni Police Colonel Percival Surilia, ang hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, subay sa pagdagsa sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Apan gibutang ni Avellana nga malinawon ra ang kapistahan sa mga isla nga walay natala nga dagkong krimen sanglit daghang nga mga pulis ang gipadala ang CPPO ug ang Police Regional Office 7. With the support of our local government units, community stakeholders, and other government forces and force multipliers, the celebration of the Holy Week was successful with all the public service being delivered efficiently. Samtang sa dakbayon Sugbo, ipahibaw usab ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operation, nga hapsay og mingaw ang tibok syudad atol sa Semana Santa. Dugan ni Rafter nga nitong Biyernes Santo nagdasog ang mga tawo sa Celestial Garden sa Good Shepherd Manawa ug Tabor Hill sa Barangay San Jose. Apan wala sila makatala og problema gumikan sa mga pulis ug mga barangay tanod nga nagbantay sa dapit. So sumala sa atong dako kayong pasalamat sa atong City Director no sa suporta usab magihatag sa mga force multiplier nga din kauban namo diha sa pagpatuman sa mga balaod diha sa mga mao nga mga lugar nga mahapsay ug mapalinaw nato ang pagsaulog nato sa Semana Santa. Ug usab gipaabot sa atong City Director si Police Colonel Enrique Lugdog ang iyahang pasalamat pod no sa mga kapulisan nato nga naghatag sa ilang panerbisyo, although trabaho man gyud nato no nang trabaho gyud namo ang pag-secure sa mga kadaiyang mga kalihukan sa simbahan, or no, not just sa simbahan but sa kadaiyang mga aktibidades nato sa atong katilingban. But again, dako po ang iyang pasalamat nga isa po to sa kanang sakripisyo gyud ang kuan nga mapatigayon ang pag-Semana Santa, pagsaulog sa Semana Santa 2024 nga malinaw. Ang usa sa gibantayan sa CCPO aga mga kandila nga gipangdagkot sa mga simbahan ug sa mga religious sites nga peligro sa sunog. Apan do matod pay mga sakop sa Bureau of Fire ug ang mga personnel sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kung si CDRRMO. Ang Police Regional Office 7 nagandam usab og mga personnel atol sa Easter Sunday kuno galing dunay mga dapit nga padalhan og mga pulis ilabi na nga daghan sa mga tawo naa sa mga beach resort. Gipasalamatan ni Police Brigadier General Antonio Aberina ang mga sakop nga nahimong malinaw og hapsay ang pagtimaan sa Semana Santa. Arnold Bustamante, CCTV. Usa ka high value individual, 27 ka mga wanted persons o 19 ka mga sugarol nasikop sa kapulisan atol sa Semana Santa. Kininunot sa padayong operasyon sa Uplan Holidays. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Bisan ang kapin 700 ka mga pulisan sa Lapu-Lapu ang gipakatap aron sa hugot nga pagbantay sa seguridad sa Holy Week, apan padayon gihapon ang ilang pagpahigayon og operasyon alang sa ilang Uplan Holidays base sa memorandum sa Regional Office. Sama sa operasyon sa illegal nga drogas, illegal gambling ug pagpanakop sa mga wanted persons, tungod kay nakita nila ang posibilidad nga ang maong mga gipangita sa balaod mouli sa ilang mga panimalay. Gani ni adtong Sabado de Gloria nasikop sa Barangay Pusuk ang bagong inila nga high value individual nga si alias Bayan, 20 anyos nga taga Barangay Tuong, Cebu City, human makuhai og sobra usa ka kilo nga shabu nga nagkantidad og 7,480,000. Samtang nasikop usab sa LCPO ang usa ka most wanted person og 26 ka ordinary wanted person sa higayon sa Semana Santa. Dugang pa niini 19 ka mga sugarol ang naaresto sa Tigbakay sa upat ka managlahing operasyon ni adtong Biyernes Santo ug Sabado Gloria. Makita nato sa atong accomplishment nga daghan tag nadakpan sa Tigbakay sa illegal gambling o sa katong drugs mo nato kay intensify sa nato aside from police visibility ang operational aspect sa intel o sa operative nato ato sang ipagawas sa ato ang kadalanan para manakop.
Sa laing bahin, bisan sa ubay-ubay nga mga individual ang nadakpan sa mga operasyon ni adtong Semana Santa, giangko ni Police Lieutenant Colonel Torres nga walay natala nga krimen sa syudad. Kini nagpasabot nga hapsay ug malinawon ang kinatibuk ang pag-obserbar sa Holy Week. Matud niya nga kini tungod sa police visibility sa mga lugar nga sagad dugukon sa mga tao, apan lakip na usab sa hinungdan nga hapsay ang Semana Santa, kini tungod usab sa kooperasyon sa mga katawhan. Walay nagpabadlong, walay nagubog-ubog, walay ni resulta sa panag-away ba. Generally peaceful, wa gid tay na tala ng insidente. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Dakbayan sa Lapu-Lapu, may pahigayon og one-time, big-time free screening alang sa mga lumulupyo sa dakbayan nga nanginahanglan og operasyon sa ilang mata ug tiil. Sobra sa 250 ang nakapahimo sa libreng screening. Ang kasayuran ni hatod pagbalik ni Crystal Joy Filerca. Ni pahimos karong adlaw ang kapin 250 ka mga lumulupyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga may cleft palates o nguho, mga amputee o naputlan og tiil, may club feet o mga adunay katarak sa ilang mata alang sa one-time big-time free screening nga gidalit sa dakbayan. Kini tungod kay ang dakbayan modalit og libreng surgical operation alang sa mga kabus nga nanginahanglan niini. Kini pinaagi usab sa pakigtambayayong sa Budyong Integrated Humanitarian Mission ug Mabuhay Deseret Foundation. Gikinahanglan ang maong screening aron mailhan pila ka buok ang posibleng makapahimo sa libreng operasyon. Matod ni City Councilor Annabeth Quizon, ang first batch sa operasyon magsugod karong Abril 8 ug mahitabo na kini sa mga sagunson nga semana tungod kay napulo lang ang operahan matag semana. Dugang niya nga magpahigayon na usab og laing higayon nga screening kung mahuman na pag-opera ang mga makapasar sa screening karong adlaw. Sa maong screening, dili lang mga bata ang gustong makapahimo sa libreng operasyon apan makita usab ang mga senior citizens nga dili na halos kakita tungod sa katarak o sila mao'y prioridad sa libreng operasyon. Sa niaging mga libreng operasyon, kapin 80 na ang nakapahimos o gilauman ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga mas mudaghan pa ang matabangan tungod kay ubay-ubay ang nagpa-screening karong adlaw. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Adunay gitudlo si Presidente Bongbong Marcos nga bagong hipi sa kapulisan sa nasod nga mao si Police General Romel Francisco Marbil. Siya na ang ika-30 nga PNP chief nga hulipan niya si General Benjamin Acurda Jr. kinsa militero na sa katungdanan. Panguluhan ni Marbil ang 232,000 ka mga sakop sa kapulisan lukop Pilipinas. Sa wa pa gidawat ang bag-ong appointment gibutang si Marbil isip pango sa PNP Directorate for Controllership o nabutang kaniadto sa Eastern Visayas. Atol sa ilang chain of command nga ceremony kagay ng buntag may pasalig si Marbil nga padayonon ang ilang pagsumpo sa managlahing krimen. Nasairan nga nga classmate si Marbil o si Acurda sa Philippine Military Academy ubos sa Sambisig Class of 1991. Nanumpa na si kanhi Bureau of Customs Commissioner Yogi Filemon Ruiz, isip bagong miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas karong adlaw. Niangkon si Ruiz nga magpapili isip mayor sa syudad sa umaabot na 2025 elections. Gipaibaw sa Partido Federal nga si Ruiz maoy gitudlo nga chairman sa partido sa Dakbayan sa Sugbo ug sa tibuok Central Visayas. Ang partido mausab ang gidala diin si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang chairman. Wala pa hinuon mo padayag siyang habig si Cebu City Mayor Michael Rama sa pag-ila sa partido nilang Marcos kang Ruiz. Mosunod, tuod sa nagkagrabing epekto sa kainit sa panahon, mga bukirang barangay sa Cebu City gipaubos na sa state of calamity. Kanaw guman pa mga balita sa magbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugog para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na problema. Pag Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Gipaubos na sa state of calamity ang mga bukirang barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa nagkagrabing epekto sa kainit sa panahon. Mayor Michael Rama mipasalig nga ilang paspasan ang pagsulbad sa kakuwang sa tubig sa bukid. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa Mioy. Formal na nga napaubos sa state of calamity ang mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod diini buot ni Cebu City Mayor Michael Rama nga paspasan ang pagsulbad sa kakuwang sa tubig sa syudad, ilabi na sa bukirang barangay. Masaligon siya nga dunay igo nga pundo ang tubig, ilabi na sa barangay Tagbao ug Lusaran. Agriculture.
that is being misunderstood. They have already all these things being planned, and all of these are already in place. Now, if the council would want to have more, and I wish they will also take some. Kasabot ang mayor nga niadtong Marso 2023 pa, nihatag na siya og direktiba ngadto sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, City Agriculture sa pagpangandam sa epekto sa grabing kainit nga masinati karong lukop nasod tungod sa dala sa El Nino. Giawag ni Rama ang konseho ug publiko nga magtinabangay pagpreserbar sa tubig. Not fair. I will make it very clear now. The mayor's office with my quick response czar, my mayor's awardee, already my directive. Work it out. Kamatagaan na to. Tabang ang Davao. Work it. Shiri Zamay Uy, CCTN News. Konseho sa syudad sa Mandawi mo patawag sa Metropolitan Cebu Water District aron sa pagtubag sa problema sa supply sa tubig sa syudad. Mayor Jonas Cortez ni mando na sa paggamit sa ubang fire truck paghatod og tubig sa kabaranggayan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Ipatawag sa Konseho sa Siyudad sa Mandawi ang Metropolitan Cebu Water District kon MCWD sa sunod nga sesyon. Gusto sa siyudad nga matuki ang kakuwang sa supply sa tubig sa mga barangay. Si Council Jennifer Dilmar, ang chairperson sa Committee on Disaster Risk Reduction Management, nagkanayon nga nagkinahanglan ang mga tao karon og tubig hilabi na sa grabing kainit sa panahon. General Manager of MCWD to shed light on the water shortage sa Mandawi or sa ilahang mga gipangbuhat to prevent na kaya ingon ani nga problema. So we were hoping na MCWD is well prepared on this matter. Kani si Council ni Risa Son Ruiz ang nakasinati usab sa problema sa supply sa tubig. Muna nga, kinahanglan yun nga ito sila pa-explainon. And then not only to explain because I am sure they will say the dams are dry. Kay why uwan? Oh, they should have measures na ilang giandam. Hindi lang mahimo nga mag-agad ng tas uwan. Ila yung mga solution, mga bright man na sila, ila ta na giandaman. Ang mga tao willing mo bayad. Hindi kay sana mo bayad kaswa. Ang water shortage giingong na sinati usa na kasimana. Si Russell Seldura, ang staff sa usa ka buhatan sa Barangay Sentro, nagkanayon nga hinay gyud ang aga sa tubig sa bahin sa ilang lugar apan mas ni samot pa kini. Matud ni ining ang kining drum sa tubig mapuno pipila pa ka oras ang mulabay tungod sa kahinay sa agas. Ginoo ko. Ugma, kung mahurot di siya, ugma pa ni mapuno or sunod adlaw na pa. One day. Una, pait kayo. Kailangan kami maglimpyo diri, di na lang, kayon saon na na. Kining hair salon sa Barangay Sentro ang napugos na ng usab og palit og mineral water aron dunay magamit tungod na usab sa wagtang nga agas sa tubig. Gamit kayo kasi labi na mapariban, magpatina baron, ginanglan jud ang tubig, need jud every day. Mamalit na lang mi para nami mayus. Nya kasbi kay kwarta sigpalit. Si Mayor Jonas Cortez nagkanayon nga iyan ang gimando ang CDRRMO sa paggamit sa uban nga fire truck aron sa pagsupply og tubig sa mga barangay. Affected yun, no? Nya, hinay yun kayo ang, in fact, ang supply sa no? Na yung mga areas nga wagi supply sa MCWD. Ang El Nino ang gilauman nga mulungtad hangtod pa sa Mayo. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gihingusgan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagtukod sa rotunda sa UN Avenue sa dakbayan sa Mandawi. Kini ang nakita niyang sulbad sa nagkabukat nga trapiko gikan sa paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gihimugatan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagpatukod sa roundabout kon rotunda sa UN Avenue, corner Plaridel Street sa dakbayan sa Mandawi. Kini aron masulbad na sa hingpit ang nagkabugat nga dagan sa trapiko, ilabi na kato mga moagi ug migikan na sa Lapu-Lapu City pinaagi sa Marcelo Fernan Bridge. Mas natagan o katinawan ang plano sa Kapitolyo. Humanibisita si Gobernador Garcia sa Ormoc City sa miaging semana. Nabantayan nila nga maayo ang dagan sa trapiko tugod na mismo sa mga rotonda. Nasayra niya gikan sa mga opisyal nga usa kini sa mga paagi sa first world countries aron paglikay sa bugat nga trapiko. I asked Kong Richard, what made you decide to put in rotondas in Ormoc? And he said,
Well, I saw it myself in Europe. They all have rotondas there. So there is always moving traffic. No stationary traffic. Sa kasamtangan wala pay timeline nga gihatag ang Kapitolyo kung kanus ang masugdan sa pagpatukod ang maong rotonda. Apan padayon ng ilang panagsabot ngadto sa mga kadagkuan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH aron matinuod among proyekto. Gani gitugutan na sa Hunta Probinsyal ang katukuran sa maong rotonda, inay ang unang plano nga underpass. Kay Mato de Garcia, dili niya buot nga matandog pa ang nagkabugat nga trapiko sa maong dapit. Tag traffic, mabutang tag multi-level. Isa man ang multi-level. Kub ta diri sa ilang tunnel, magbutang ta dito lain nga saka diri, lain pa nga flyover. While you are doing that is going to cause horrendous disturbance again to traffic. But you know, their thinking is it's okay because the budget is good. Gian Navarro, CCTN News. Gitunan karon ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagtukod og bag-ong South Bus Terminal sa Dakbayan sa Talisay. Gitugan nga adunay pipila ka mga grupo nagmipadayag sa interes nga magtukod og integrated terminal sa maong dapit. Ugaling madayon mag-abot sa terminal ang mga bus, pampublikong jeepney ug sea taxis aron makasakay ang mga pasahero sa managlahing bahin sa Sugbo. Ang kasamtangang nahimutangan sa CSBT sa N. Bacalso Avenue gamiton alang sa redevelopment project diin ang Kapitolyo maoy na nag-iya sa Luna. Nasayran nga bunga ang lokasyon sa bagong terminal sa nagpadayong kasungian tali nilang Garcia ug Mayor Michael Rama tungod sa BRT project. Gobernador Gwendolyn Garcia may pahibaw nga madayon ang pasigarbo sa Sugbo karong tuiga. Adunay pipila ka mga contingents nga nangandam na aron makasalmot. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Karong tuiga, pangandam champion Ming Lanilla kay mo balik ang pasigarbo sa Sugbo. Kini mo'y gipaybaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia ato sa Sugat Kabanhawan Festival 2024 nga gipaygayon sa lungsod sa Minglanilla. Nibilib mismo si Gobernador Garcia sa performances gikan sa managlahing contingents ato sa mong kapistahan nitong Domingo sa pagkabanhaw sa gabi. Kung may numduman, ang Sugat Kabanhawan Festival mo ay dakong mananaog sa Pasigarbo sa Sugbo 2023. Monghayan ang ngayang pangandaman sa LGU Minglanilla ang pagdepensa sa ilang kampyonato. Mura, kini tingali ang labing tukma nga higayon nga atong dunggon ang singgit sa katawhan. Ang hangyo sa atong mga kabataan og ang naghatag og garbo sa matag Sugboanon. Sa kasamtangan, anaa pa sa initial planning ang pagpaygayon sa umabot nga indigay sa mga kapistahan karong Agosto. Mato di Bukal Red Duterte, kinsang sakop usab sa organizing committee nga hangtod tulo ka mga contingents pa ang nakapadangat na sa kandam sa maong indigay. Nipaygayon sila daan og screening nato sa mamahimong dancers ug pangandaman na ang ilang pagsayaw sa street dancing ug ritual showdown. So far, magani na ang uban nag-contact na daan sa ilang mga choreographers from last year. O niya, ni sa daan na kamugyapon ha, ana ba? O niya, as far as I know, there are around 2 or 3 contingents na nagsugod na o screening of dancers. Now, even before sa announcement ni Governor Gwen. Tukion pa sa ilang habig ang mamahimong venue sa Pasigarbo sa Sugbo nga mahitabo karong Agosto. Pipila sa gilantaw nga konsiderasyon mao ang accommodation sa mga dancers ug ubang bisita. Venue ingon man ang dagan sa trapiko. Last year, thankfully, wala magkaitoy reklamo og mga issues with regards sa traffic dito sa Karkar. Pero malagi na ang number one consideration gyud is how to manage the traffic
so as not to give much inconvenience po sa atong mga riding public. May numdumang naputo sa pagsaway ang nakalabay nga pasigarbo sa Sugbo nga gipaygayon sa dakbayan sa Karkar human nasagmuyo sa napalyar nga sound system. Apan bisan pa man paninguhaon sa Cebu Provincial Government nga mabalik ang garbo sa mga Sugboanon pinaagi sa pasigarbo sa Sugbo nga giilang Festival of All Festivals. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, 74 anyos nga lolo, gituuhang nalumos patay kagahapon sa dakbayan sa Toledo. Kanaguban pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hapon nga tigulang og hubakon, sugot siya kay iya lang hok-hokon, og iya lang oto-otoon. Ay sayawin day, surain day, surain day, surain day. Balik sa atong mga balita, napalgang naglutaw sa fish pond nga wa nay kinabuhi ang 74 anyos nga lolo sa sitio Punong, Barangay Ibo, Dakbayan sa Toledo kagahapon. Gila ang maong lolo nga si Alfredo Rubin Caballero,
taga-barangay Tubog sa mao nga syudad. Sa investigasyon sa kapulisan sa Toledo na sayran nga nag-inom ang lolo uban sa mga kabanay niini daplin sa Baybayon diya sa barangay Ibo subay sa pagsaulog sa Easter Sunday. Sa diha nga ilang pagpamauli nabantayan nga wa na ang tiguwang hinundan nga ila kining gipangita. Alas 11 na sa gabi nga nakit-an nga nagutaw-utaw sa fish pan nga patay na. Way nakitang foul play ang kapulisan sa dakbayan sa Toledo sa patayng lawas ni Caballero. Kapin 7 milyones pesos nga balor sa drogas ang nasakmit gikan sa naglaing operasyon sa mga otoridad sa Subo ug Bohol. Usa ka kilong shabu ang nakuha gikan kang Nilfa Limbo sa Barangay Poblasyon Dawis, Bohol niadtong Miyerkules. Nasikop usab niadtong Biyernes Santo si Mark Josel Mariscal sa Barangay Hipodromo, Dakbayan sa Subo. Gisundan kini sa laing operasyon sa Barangay Hipodromo diin nasikop si Ismael Inopiquez diin nasignit gikan kaniya ang 68,000 pesos nga balor sa drogas. Sa laing balita, sikop ang duha ka mga gun runner nga sa managlahing operation sa PNP CIDG Mandawi City Field Unit kagahapong adlaw. Sa gipahigayon sa Barangay Sentro, Mandawi City, nasikop si Regan Caliza, taga Barangay Maslug, Dakbayan sa Danao. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka kalibre 22 nga way serial number, lakip na ang kwarta nga gigamit sa pagpalit sa usa ka pulis dikoy. Gisundan sa laing operasyon nga miresulta usab sa pagkasikop sa laing lalaki nga namaligya o gapaltik nga armas sa Barangay Alegria, lungsod sa Cordoba. Nakuha gikan kang Raniel Potot ang kalibre 45 nga pistola, lakip na ang usa ka magazine. Tukmang kaso ang ipasaka sa kapulisan batok sa mga dinakpan. Kapin 159 ka mga individual ang nadakpan sa Mandawi City Police Office sa ilang operasyon ato sa Semana Santa. Anaa sa 43 niini nalambigit sa ilegal nga drogas ug moabot sa 1.1 million pesos ang kantidad sa nasakmit nga gituuhang shabu. Samtang 106 ang nadakpan tungod sa ilegal nga sugal, lakip na ang tigbakay ug napulo ang nasikop nga wanted person. Wala usay natala nga bisan unsa nga krimen sa syudad atol sa Semana Santa. Ang Mandawi City PNP ni pakatap og gatusan ka mga personnel sa nagkadaiyang simbahan, mall ug ubang lugar sagad tapukan sa mga tao. Nakita sa ginako ang pulis ang participation sa atong kapulisan. And kuan kayo, no? Ang ilang kuan presence dako kay tabang yun. Nag-iyahay pagdagan ang dulaan 50 ka mga sugarol atol sa ronda sa kapulisan sa lungsod sa Liloan sa tulo ka managlahing tigbakayan. Una nga gironda ang tigbakayan sa Barangay Poblasyon o Katarman o Tayod nga miresulta sa pagkasikop sa 17 ka mga tao nga hinay nga managan. Nasakmit sa mga pulis ang mga manok nga panabong, lakip na kadtong mga bihag o ang mga buwang niini. Matod ni Police Major Eric Hinguyon, ang hipi sa Liloan Police Station, ngailang gipamonitor ang illegal gambling activities sa lungsod, ilabi na nakadawat sila og kasayuran nga musiaw gyud ang tigbakay panahon sa Semana Santa. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.